Kining sugo ni Kristo nga paghigugmaay kamo mao ni kasulbaran sa tanan natong problema kun ato laning sundon. Wa gyud problemang mahibilin, sulbad tanan. Tuo mo dili. Nya naghigugmaay mo ron. O wa gani ka mahigugma kana sad mao sad nay tuburan sa daghan kaayong mga problema. Ang taong muhunong paghigugma maproblema. Ang taong magsigig higugma way problema. Mao na siya ang general rule. Mao na si Kristo di man gustong maproblema ta, di siya gustong magantos ta, iya tang gisugo paghigugmaay. Nya kay kita mga masinupakon man, kusog bang kaitang musupak sa sugo sa Ginoo, mao na niro na nagtap-tap na ta. Tap-tap na inyong mga naong, mga patyono na. Mao man ang mga naong sa mga patyonon, tinaptapan. Ano man, masinupakon. Unsa may gugma. Unsa maning gugma ang giingon sa Ginoo. Sa unang pagbasa, ang gugma nakasintro sa Ginoo. Matod pa ni San Pedro, magpili taglain kay ang usa sa atong kauban nga mao gyud gipili sa Ginoo nagbudhi man. Karon magkuanta, pili tag bag-o. Kay ngano man ang ilang gihigugma ang plano sa Ginoo, dili ang plano sa tao. Pila ra man gud tay pag-ingon, adahaon sa magoy naa diha. Total hudas patay naman to. Daghan bitaw ta 120 bitaw ta kabok. Ngano magpili-pili pa magita ng 12 oy. Sagdi na lang nagkahiusa bitaw ta. Pero ilag yung gituman ang planos Ginoo. Kamo, unsa may inyong gisigihag tuman ron? Ang planos Ginoo o ang inyong plano? Kana, klaro kay nastanan. Dali ra kay check upon oy. Bisan pag ka sige magugsimba pa der. Tanawa, ang plano bas Ginoo gikan sa imong pag-atiman sa imong lawas, pagpakigrelasyon anang kauban nimo sa panimalay, imong bana, asawa, anak, ugangan, inahan. Tanawa unsa imong gikuan ron. Bisag karon dinhi sa inyong paglingkod diha. Kanang inyong gipangbuhat diha ron, natug ba ka, naminaw ba ka? Kisa man ang plano imong gisunod ana. Labaw na gyud sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Kanang imong paghimo sa imong balay nga imong inutang, plano ka na sa Ginoo. Nga mangutang gyud kag para igastoan ang balay, hangtod wa na lang noong kay kwarta. Ang resulta hino naputos na kas utang niya. Human ang Ginoo dayo imong ingnon, Ginoo in taon masulbad taning akong mga utang. Ginoo, ikay ga plano-plano ana. Wa jud ko magsugo nimong pangutang. Wa sa ko magsugo nimo nga dakua gyud na imong balay. Kinahanglan ana jud ka mokuha ang mga subdivisions. Wa gyud magsugong Ginoo. Na karon putos kas utang. Kana sang sige nimo anang pakig-away kay tungod kay imo yung dumtan ng naang nakabit sa imong bana or nakabit sa imong asawa, sugo din as Ginoo nga pag dinumtanay mo, dumti gina. Nga ang sugo sa Ginoo pasaylua man. Isang kapila pa na nakabit imong asawa, pasaylua na. Saban. Sunod mo na. Hilong lagi mo. Nga kusugit ang mubasol sa Ginoo. Mo na diri sa atong kani-ganing ebanghelyo, ingos Kristo, tawgon tamog akong mga higala. Ngano man kay inyong gituman ang akong mga sugo. Kana bitang mga managhigala, mag-inunungay gina sila, one for all. Sa tanilang sinultihan, one for all for one. Gina, inunungay gina, basta higala. Mao na si Matias nakighigala mas Ginoo, nagpakamatay pod siya.
Iya sang gihigugma ang mga taong mopatay niya. Nga naman, higala gud siya ni Kristo. Maugod na giagian ni Kristo, maugod na gibuhat ni Kristo, one for all for one. Ang mahal nga birhen, higala ni Kristo. Higala o kaaway? Higala, inahan ko na niya. Mo nang kuyog sad siya ni Kristo, mura sad siya gipatay. Kuyog gid siya, wa gid siya mo distansya. Yawa sa diya babagi ang nagsigig dagmal siyang anak. Ngano man, gihigugma gusto siyang anak. Gusto gong ipakita sa iyang anak ang iyang dakong gugma, iyan anong babagan. Karon inyong anak, sige kulata sa inyong silingan, inyong babagan o dili? Adi mo liwat ni Maria. Ayaw babagi, tudluin nun inyong anak, unsaon paghigugma, anang gasigig kulata niya. Yung kadi na mahimo pa diroy, child abuse man na siya, physical abuse man na. Unsa may gidangatan din Kristo di ay? Unsa may gidangatan ni Matias? Unsa may gidangatan ni San Esteban? Nya gibabagan dito sa Ginoo di ay. Nga pwede ra magita to niyag babagan. Ngano man babagi? Namatay man ni si Matias gani nga mura man ni si San Esteban, gibato man ni siya hangtod namatay. Mga year 80. Ana. Wa gyud babagis Ginoo. San Esteban kabuutan ato. San Pablo pamanggani mo ni Sogo nga batoon, wa gyud babagis Ginoo. Muna kining ato mga pagantos mga igsuon, labi na gyud paantoson ta. Daghan rong mga ginikanan gipaantos sa mga anak. Daghan kayo. Daghan sa rong mga anak nga gipaantos pod sa ginikanan. Daghan kayong mga asawa karon gipaantos sa mga bana. Daghan sa mga bana nagantos pod sa ilang asawa. Daghan sa kayong mga pari nga gipaantos sa mga parishioners. Pero basig mas daghang parishioners gipaantos pari. Okay, mas daghan mo jutay ra mami. Di ba? Usa lang namo diri kasinghag, pero tindaghana ninyo dihang magantos. Ambot din pila ka buklektor ang nagantos tungod aning nagwali. Og pila sad ka buok sa Kristan nga kusmod na kaignaong tungod ani. Pero nagantos biya sa kuana nila. O yung sa may itong buhaton, kung nanay mga pagantos, ayaw pagreklamo. Ing na mauna ning panahon na nga mahimo na kong higala ni Kristo. Mauna ning panahon na nga mapakita nako ang akong dakong gugma. Nabi tay asawa, nakapangabit siya kausa. Sipyat lang yun ba? Kanang namaginang sipyat. Kana bang mahasandig-sandig ka sa laki nga wa ni mo tuyua, gihiram-hiram sa kadidto, nalimot ka, bisag pari, hiram-hiramon, limot usahay. O niya, pagkaligas niya, niabot yun sa knowledge ngadto siyang bana. Ang iyang bana, gisultihan ang iyang mga anak. Karon, wa na siya tagda siyang mga anak, og nangandoy iyang mga anak, nga madugta na unta siyang mamatay siya. Hasta sa dang iyang bana, wa na mutagad niya. Hastang iyang mga igsuon, wa na mutagad niya. Sige siyang pangayog pasaylo. Kaya wa gito tuyua, din agyod mutagad. Isalikway na gid siya. Mayra takunog, maimpirno gid siya. Nga text din siya nako, pader kinsa na malay mudawat nako. Nako di ako. Anong look mo ka? Di amang kong mudawat di mo. Pero ay lagdool na ako kay basing mapunan. Ang akong gingon, sunda ang sugo sa Ginoo. Higugmaan ang imong mga anak, anak mo na nimo. Higugmaan ang imong bana, kanang imong ginikanan, ng sigdumot nimo, kanang imong mga igsuon, na nagsigig yung gapakauaw lang kanamo. Higugmaan na, apil na ng imong mga ugangan, mga yawanon kayo. Higugmaan. Mao na akong gisigingon niya. Siya wa ko'y katungod pa der nga mobiya. Ug mangita kog lain nga magpangga nako, nakuha kay katungod. Ang imong katungod mo ang paghigugma na mga yawanon nga nagpalibot nimo nga mura ra ba sa giugway mga sala. Mura sa biyag yun ug wa gyud magsupak-supak.
Kana mga anak nga nagdumot sa ilang mama karon tungod lang kunuhay kay nakasa og laing laki, kapila ka na sila nakasa sa ilang ginikanan, sa ilang pagpamakak, sa ilang pagsigig buhat og mga butang nga wa gyud mauyoni unta sa ilang inahan. Pero karon kusog kay modumot kunuhay, limpyo kay sila. Wagay siguro og mga babae man na or laki, basig nag premarital sex na sila. Basig nagmasturbate na sana sila sige. Unya unsa man na dili ba kalaway? Igo gyapon ka nang sala. Nakatulang iya na timingan lang na iparis. Pero usahay kita ngilad kita tan-awa na. Ya mga laway sa di kita binuhatan. No. Ingon ra bas Kristo, ginaingon ayaw pagkumit og adultery, pero kinsa tong maghunahunag laway ngadto sa usa ka babae or sa kalaki nakapanapaw na sod siyang hunahuna. Nya kapila ka na sila manapaw kanang naarong kasig dumot-dumot kanang bana nga kunuhay nagsalikway siyang asawa, wa ka na ditoy gipanghilabtan sa mga babae. Adang abang-abang ana mga babae nga mga nindot kay glawas nga usahay makaabang sa mi usahay. Kung masipya, wa sad ka ha. Oy, ay na lang ta. Sa tinud-anay, isulti nako sa tinud-anay, kanang tao nga dili kapasaylo sa iyang isig katao nga nakasala, maunay utrong sad-an nga tao. Di siya kadawat nga makita niya ang iyang pagkahuyang anang tao nga huyang nga nakuyog siyang kinabuhi. Kanang pari nga kusog ay maglagot sa kristan, utro sa nang badlungon. Nakaila na mo anang pariya. Nindog na ta.